nga panahon na daghan nang nabalaka, kay daghan na ang tao balik na sad sa una. Imbis kay natarong na nibalik aning bisyuha, daghang namalik ug adik-adik ay pastilan sila. Ug kung maka-score na di naraba mo tugpa, nang hiwi lang ang baba ang mata pirting sigaa. Halos tanang nangintra naglisod na sa pagbiya. Dili mo undang samtang way tukhang. Karon og sa una dili na gyud pariha. Sa una mga tawo pwede ra gyud magkalma. Sa panahon karon daghan ng kahadlukan, kay basin unyag sila matripans mga tama diha sa dalan. Karon og sa una dili na gyud pariha. Sa una mga tawo pwede ra gyud magkalma. Sa panahon karon daghan ng kahadlukan, kay basin unyag sila matripans mga tama diha sa dalan. Kay basin unyag sila matripans mga tama diha sa dalan.